Guys, good morning. Managbo mi guys. Pista dito sa Igsoon ni Alan. Si Alan manang loto. So mga tutumi. Apas na ni Alan ganina kasi sige balik-balik. Hapit na mi guys. Sa ngalan na ni Je? Laman. Anak ko na sagol ay daghan naman ito. Ay pag yan na lagyan pa dito nako. Hindi ko silyo raman ako diretso. Gulaman. Manay kanon. Hello. Dala mo. Say kanang asalang litsong say. Oh. I'm tired, guys. I'm hungry. I'm hungry. Yeah, just shit. Let me go. Let me go. Lubog na yan eh. I'm hungry. Ay kuan dito TikTok. Uy! Yan ay kuan dito sa pian. Oh. Ano na kung kenda dong? Ram! Ram! Ay! Ay! Hindi! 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 Ay, sada. Stop it! Oh. Wow! Wow. And what? Go. Pagkabani. Sabi. Let me go. Okay, siya. Bang. Ang mau ay Coca-Cola. Mala. Hayawan ka o baca. Dapat. Tok ni. Ikaw na ba, Ma?
Daday. Patag yung risk daw ano ito. May butang umpan mo. Magnasalip, day. Lagi ko na ni Mitsun baka dire man din padrong pisik sa ko. Mitsun baka Ang tuyon ka. ang tuyuon gid ba? Tuyon ito niya. Ganina ako lang gyapon. Ako lang gyapon nag-ion. Luto. Karon te. Saban kay papa ni Moron, bawan. Ha? Wets. Man. Ako ang birthday na ni Aaron, dili na kasi Eros kani di ay. Ito mali. Wala lagi gusto ni mo kuan mo asawa kay Liz. Ini ang suduhan ni Jackson. Karon sila. May na kana. Sigang. Kog. Ew. Hiyo din akong ustay bay. Kasi yan na yun. Wala, wala. Dami ang nag may ice gani. Ay, ice cream. Done. Iktanom iyang iso ni Alan diri guys, oh. Kamatis. Pakaragan ba kaya ni kamatis, oh. Mga kuan man, nga daot. Nga daot lang kamatis guys, nga hinog na. Tahan kasi tanom diri guys. At sal. Wala na sila nag-harvest kay Brato ra. Nag-harvest ni Cyrus. Ako silupin bi, kaya ito ng dalahon bi. Ha? Tahan kay sila at sal. Ba? Asan ito rapit ang sili labuyo? Tahan kay sila at sal guys. Ini mga tanong din na siya iksonyalan. Mga hinog naman yung man laharbisa. Takan kayo hinog. Huwag sila nag-harvest. Ang trabaho gito yung kuan ba na siyang magulang ni Alan, magardina ra. Mura ni iyat. Magardin. Hanggang hinog. Sayang sa kayo nila harvest eh. Mangayo ko na ni guys. O kuan. Kanang ipanakot. Diri nga side, bago nang tanom ah. Bago siyang tanom diri nga side. Batong, daghan po siya batong. Daghan sila garden guys, daghan sila tanom. Ilang talong. Namungan ilang talong. Bagyo beans, napot sila bagyo beans oh. Bagyo beans po na. Ang kasi tanong na ni guys. Pero gabunuhan gini nila. Si Mimi nang ayaw kamatis. Labi mo ko ng kamatis sa bulad. Inamos.
Lami po ng kamatis lanlanon, kilawon. Manher ko din guys. Nga manguan ko, mga ikuguan. Dili pa karon kay nag-inom-inom pa sila kay fiesta baya. Ang kayo. Ina niyo na ni pagtanom agat sa layo. Diba? Ang daming atsal. Okay lang atsalan guys. Mi kaning hilaw mi. Lami ang hilaw. Ang si Mimi o kamatis guys. Kami mandaluhan sa sabon na. Isang kaya ko ano. Dati ko rin yun. Nangahinog na yung kuan. Kamatis. Oh, pagkuha na, tek. Pagkuha na lang, tulad dito. O, sige po, ako man ay panlapay. Hindi naman magkuhan nga. Ako na rin. Mangho daw kog kamatis guys. Kuha naman ko na siya clearing. Clearing na siya agad gagmay na. Kami mo na siya kilawon. Idugnog suka. Sa may magikuha ka ng hilaw-hilaw pa? Dong, ang laga na kakagaya ng madang. Dung. Ano ka ba? Dung. Biyani mo si mamanaan din ni Dong. Dung. Ano ito? Ignon niya nga sili labuyo, day. Ito, burong kuwan. Gagas. Ah, napit ka to na primero? Ah. Makita sila hindi. Katuntang kuan. Say. Mura magmahagdaw eh. Yan guys. Kung ako gatsalo kamatis. So, uli na ta guys. Tugbong nami guys, kay mag-upload nami. Mag-upload na sad. Ito ko may motel mo naman sa badyaw bata. Ikan minagwan na mista. Na nagpo sa pista. Dito sa yung igsoon ni Alan. Kamay ra sila bisita. Kasi Alan na magibiyahan, nag-chat-chat pa.